Sobra na ang pag-antos gikan sa kakulungon sa supply sa kuryente, kamahal sa bayad ug ang pinakasakit ang walay klarong pagdumala sa usa ka cooperative kay hangtod karon wala pay nadawat nga bahin gikan sa ilang gikapital sa Northern Davao Electric Cooperative ang kanhi Davao del Norte Electric Cooperative Condaneco. Tungod niini, adunay paghimuong rally kon awakening rally aron ipasibaw sa mga negosyante ug sa katawhan ng ilang tingog nga ilisa na ang power supplier sa Davao del Norte ug dili na sila kontento sa pagpanerbisyo sa Nordeco. Kini ang mga bugat nga rason nganong nangulo na ang Tagum City Chamber of Commerce and Industry Incorporated sa panawagan sa usa ka consumer rally sa Lunes, Marso 13 sa Tagum City. Kini aron ipadungog sa miyembro sa Kongreso ug kang Pangulong Ferdinand Marcos Jr. nga kinahanglan ng aprobahan sa Kongreso ang House Bill 6740 nga nagtugot nga mukuha na og laing power distributor ang tibuok Davao del Norte. Nagsige na og protesta ang mga taga Davao del Norte samtang nagdebate sa House Bill number 6740 didto sa Kongreso. Ang House Bill 6740 naghatag og katungod sa Davao Light and Power Company nga maghatag og supply sa kuryente sa Davao del Norte, partikular sa Tagum City, Island Garden City of Samal, Talaingod, New Corilla, Asuncion, San Isidro ug Kapalong. Kaya ang ubang lugar na serbisyuhan na sa Davao Light and Power Company o nilambo na ang ilang mga lungsod sama sa lungsod sa Carmen, Asuncion ug Santo Tomas. Sumala ni Errol Conde, ang presidente sa Tagum City Chamber of Commerce and Industry. Itong plano for Monday is na awareness program about sa kanilang nahitabo sa tuwa diri sa Davao, Tagum City na pagtaas sa presyo aning kuryente nato compared sa mga dool nato ng mga silingan na like for example Davao Light. So isa ni sa among gihimo karon na murag natay movement awareness sa tanan mga konsumante na headed by the Tagum City Chamber of Commerce. Kay grabe kayo kung atong kumputon 2021 against 2022 nato almost 40% ang increase sa kuryente nato diri sa atong lugar. Ang serbisyo mao pod problema kayo. Number one, known man na diri sa atong lugar na grabe ang nahitabo na mga dili maayo sa nahitabo sa Nordeco. So in fact ay mga madungog nato ng mga istorya about sa ilahang manipula sa mga trabahante, sa mga sa mga uban mga kuan nato na in fact mo na nagapadako sa atuang system loss mao ginamong gireklamuhan nganong sobra kadako ang system loss nato sa Nordeco compared po nato sa uban na mga system loss sa mga electric company. Makita nato na parang nalinglang lang ta, no? Tanaw na to karong mga panahon na mubo ang daghan nag-ingon na mubo daw ilang kuryente by 1,000 pesos or by certain peso per kilowatt hour. Pero ang tinuod, last January, mahal kayo. Nganong karon na nakabalo sila na naimurang mag-move na magreklamo sa ila, gipamove-an la, kaya man na ito pamove-an. Pero, nasa 15.80 to 16 pesos paghapon per kilowatt hour ang gihatag nila na kuryente sa atua. Sa kabahin sa negosyante si Larry Rubino Sr., wala silang nakig-away sa kooperatiba. Apan, sama sa ubang konsumidor, ilan nang gibati ang kamahal sa bayron sa kuryente, bisan pa man og sigap palong ang ilang supply. At least, kaming mga negosyante, mapakita na mo nga nagasuporta mi sa katong mga konsumante, labi na itong mga yano lang nga empleyado, kay nagahilak sila sa bill sa kuryente besides dili maayo ang serbisyo ibinawan din mag-brown out. So ang among himuon karong Monday it is support sa upat ka kongresista nga nag-file sa bill sa Kongreso. Upat man na sila. Si Congresswoman Nograles, Congresswoman Maricar, Samura, si Congressman Duhali o si Congressman Bibot Alvarez. So at least
sila naningkamot. Karon makita nila nga doon ay reaksyon. Kay gani, wala man gyud mi nila nanawag. I never approach this congressman, congresswoman, wala. So kung sa may kalihukan na mo, it is purely the activity of the consumer. Ang ngayang makita sa mga kongresista o ni Presidente Marcos ang panginahanglan sa pagbalik lantaw sa mga kooperatiba sa tibuok nasud tungod kay daghan niini ang nag-ilaid ug wa nay klarong mga serbisyo. So kining ni ang among himuon, dili ni para sa amo. Tabang kini sa atong gobyerno, mahigmata atong kongresista, dapat ilang tan-aw ning niya. Kung gikinahanglan iamin ang balaod, dili na inaning sit up. Kasi ang itabo karon sa Danico, cooperative. Pero dili na cooperative. Asa man ka mangitag cooperative, na di ka mudawat og dividendo. Asa man ka mangitag cooperative, na walay General Assembly. Asa man ka mangitag cooperative, na walay membership meeting. So dili ni cooperative. So mo ni problema din ha. Kinsa ba'y nagakontrol? Kinsa ba'y amo? So mas may petanggalon na to ng cooperative, ingnon mo negosyo ni sa atong gobyerno than to mislead mga consumer. Pulos na ko na amigo na dinha sila. They're your friends. Oh, amigo na ko. Mao na nga akong tanaw di po sila masuko nako. Kay sila nangandoy man pud nagkalambuan. Pareha mi nga nangandoy kalambuan. Kaya lang dunay hindrance na ibabag nga dili ta mag-asinso. Kasi ang isa ka lugar mag-asinso lang pinakaunang bisit nga gikinahanglan kuryente, ikaduha ang tubig. Mato ni Larry Rubino Sr., bisan ang mga empleyado sa Nordeco nag-anto sa serbisyo sa ilang kooperatiba ug dili sila ngayang makig-away kay pulos man sila apektado. Niadtong milabayng semana, nagprotesta na ang mga residente sa Island Garden City of Samal tungod kay way klarong kuryente sa isla. Tagpila na kaadlaw ang ilang na sinating brownout. Kahinumduman nga niadtong tuig 2020, misaad na ang Nordeco nga hatagan og igong supply ang ilang konsumidor sa Samal kay gitrabaho na ang underground cable gikan sa pantukan paingon sa isla. Apan hangtod karon wala pay kable nga migimaw o linya sa kuryente og ning samot ang pag-antos sa mga konsumidor. Mato ni Larry Rubino Sr., dili masabtan ang Nordeco isip kooperatiba kay hangtod karon wala pa gyud sila nakatilaw og bisan usa ka dako nga bahin isip membro sa kooperatiba ug padayon sa nangutana asa man di ay ang kita sa Nordeco kon Daneco. Nang hinaut ang mga negosyante ug tanang katawhan sa Davao del Norte nga banungog na sa Kongreso ug sa Presidente ang ilang mulo ug hatagan na og katungod ang katawhan nga mangita og klarong power distributor kay dili na maantos ang kapait o kangit-ngit sa Davao del Norte. Edith Caduayan, News 10 Philippines. Stay safe!